Sa laing bahin, Danao City padayong nangandam sa RSPC 2026. Official logo sa maong kalihukan nga tatak Danawanon gayud gipakita na sa publiko. Ania ang highlights. Padayon ang pagpangandam sa Danao City alang sa umaabot nga Regional Schools Press Conference o RSPC 2026 nga ipahigayon mismo sa Dakbayan karong Marso 2 hangtod 7, 2026. Usa ka prestihiyosong kalihukan sa edukasyon diin tigumon ang labing maayong campus journalists ug mentors gikan sa nagkalain-laing tunghaan sa Rehiyon 7. Isip kabahin sa pagpangandam, padayon og sunod-sunod ang coordination meetings tali sa Danao City Government, Department of Education, Danao City Division ug sa Philippine National Police aron masiguro nga hapsay, luwas ug organisado ang maong kalihukan ug aron matagaan og kalidad ug makahuluganon nga kasinatian ang tanang partisipante. Samtang nag-ihap sa mga adlaw padulong sa RSPC 2026, opisyal nasab nga gipagawas ang logo niini. Usa ka mabulukon ug masidlakon nga simbolo sa kahusayan, kamatuoran ug espiritu sa Danao City sa natad sa journalism ug edukasyon nga more than ready nga moabi-abi sa mga partisipante sa umaabot nga RSPC 2026.